Job chapter number 1, verse 18 through 22. Kung nasa amen? Tanang maningdog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Job chapter number 1, verse 18. Kini ang katapusan sa story. While he was yet speaking, there came also another and said, Thy sons and thy daughters were eating and drinking wine in their eldest brother's house. And behold, there came a great wind from the wilderness and smote the four corners of the house. And it fell upon the young men, and they are dead. And I only am escaped alone to tell thee. Then Job arose and rent his mantle, and shaved his head, and fell down upon the upon the ground, and worshipped, and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. In all this Job sinned not, nor charged God foolishly. Sayap. Samtang siya nagasulti pa, dihay miabot usab nga lain. O miingon ang imong lalaking mga anak ug imong babaeng mga anak na nagkaon ug na nag-inom og bino diha sa balay sa ilang kinamagulangan, lalaking igsuon ug tanawa. Dihay miabot nga uska kusog nga hangin gikan sa kamingawan ug mihampak sa upat ka suok sa balay ug kini nahugno nganha sa batan-ong nga mga tao ug sila nangamatay. Ug ako lamang ang nag-inusarang nakaikyas aron sa pagsulti kanimo. Unya si Job mitindog og migisi sa iyang kupo, og mikagi sa iyang ulo, og mihapa nganha sa yuta, og misimba, og miingon, hubo ako nga migawa sa tagoangkan sa akong inahan, og hubo ako nga mobalik didto. Ang Ginoo mihatag, ug ang Ginoo mikuha. Dalayegon ang ngalan sa Ginoo. Dinhi nining tanan, si Job wala nakasala, ni sa binuwang mipasangil sa Diyos. That word binuwang doesn't mean silly or joking. It means foolishly, meaning buang nga paagi or diha sa kabuang. Title of my message this morning is, When God Takes Back What Is His. Kung ang Diyos mo bawi sa iyaha. When God takes back what is His, mangaya ko kamo maminaw sa matag pulong karong buntag. Nagato kong mensahe makatabang kanimo. If you don't need the message today, I promise you will need it one day. Kung dali ka kinahanglan nini nga mensahe karon, paminaw na ko ang adlaw mo bot manginahanglan gyud ka ni ini nga kamatuoran. Palihog paminawa. Magampo na ta, dayon kamo makalingkod para sa mensahe karong buntag. Dear Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit as I preach your word to your people? Thank you for this opportunity, Lord, to stand up behind this pulpit and preach the truth, the eternal truths of your word. Now, God, would you please help me right now? Fill me with your spirit. Help me, God, to help our people, increase our faith, strengthen us in our faith, Lord. We need you, God, today. Bless the preaching. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede kamo maglingkod. Murag kitang tanan nahibalo sa sugilanon, sa katalagman ni Job. Ang story ni Job, famous kaayo tungod sa hilabihan kadakong pagantos nga miabot sa iyang kinabuhi sa kalit lang. James naghiskot diha sa New Testament, James chapter 5 verse 11, James makes this statement, Ye have heard
of the patience of Job. Kamo nakadungog may tungod sa pailob ni Job, sa pasensya ni Job. Gawas ni Jesus Kristo mismo, murag walay tao sa kalibutan nag-antos labaw ni Job diha sa usap ka kalit mubok nga panahon. Not talking about an extended time throughout his entire life, but it was months. Mga bulan ang milabay diha sa yang panahon pagantos. I noticed it today. I always felt like murag mga bulan milabay tinuod. I was reading, I think it was today, maybe yesterday. I'm reading in Job, and he talks about months. The months that are upon me. Talking about his time of suffering. This was not 2 or 3 weeks, but it wasn't years. Diya sa iyang bahin sa yuta, si Job ang pinakaadunahan nga tao o walay lain nga sama kaniya. I mean, it wasn't close. Gipanalaginan siya diha sa tanan na siya'y linibo nga mga mananap. Daghang manggayur ang iyang mga trabahante, more than hundreds of employees. Na siya'y 10 kids, and here's the thing, malipay ang gyud ang iyang pamilya. When you have 10 kids and they all love each other, that's special. Silang tanan, naigugma sa usag-usa. We see in the story, sila kanunay magtigom aron manihapon pagtingob. They loved each other. This is a close family. Naidahang tao nga mauswagong gyud sa ilang pinansyo pero maot gayron yung mga relasyon sa pamilya. That wasn't Job. Dato og malipayon. Special gyud ang iyang kahimtang kinsa kinahanglan. Carla, gitawag ka. Pahawak ikan ka na mo. Salamat. Oh, I mean, pwede ka mo ate man sa mong baby. Labaw sa tanan, si Job, usa ka matarong nga tao atubangan sa Diyos. Careful kaayo. That's the one thing I noticed so much this time as I'm reading Job. What's the word? Maampingong gayud siya. Tiha sa tanan. Reminds me of Mom Ruth's dad. But we're praying this doesn't happen to him. That would really... Pero kana nga personality nga, careful ka bahin sa tanan detalye. Matinud-anon siya diya sa tanan. Pagkanindo sa iyang kinabuhi. Apan diya sa usa lang kadlaw, nawala na ang tanan nga iha. Later ang iyang health, pero karon maglantaw ta sa panahon lang nga iyang nabatonan, nawala. Tanan niyang mga karnero, tanan niyang mga baka, tanan niyang mga camel, tanan niyang farm animals, halos tanan sa iyang mga trabahante, ug labaw sa tanan, nawala po ang tanan niyang napulo ka anak. 7 ka lalaki, o 3 ka babaye. Karong buntag, dali ko musulay o pasabot sa mga raso ng Diyos, mitugo, niini nga, mudanga sa yung kinabuhi. I'm not gonna deal with ang discussion sa Diyos o sa yawa. I think I'm gonna mention it a little later, pero dali ko magpasabot kabayan niya na. Karong buntag, ganahan ra kong mamatiktan na to, ang paagi nga si Job nag-atubang, niini nga katalagman sa yung kinabuhi. Look at me at the last verse of the chapter, if you would again. Verse 22. Verse 22. That is the last verse, diba? Verse 22. In all this, Job sinned not, nor charged God foolishly. May I say it's always foolish to blame God? Kanunay buang ang desisyon nga magpasangil sa Diyos, magbaso sa Diyos, masuko sa Diyos kung mga problema mo abot. Dinhining tanan, si Job wala nakasala ni sa binuang may pasangil sa Diyos. Sa usa lang kadlaw, si Job nawatan sa tanan niyang nabatonan ug ang tanan nga nailabot sa iyang panginabuhi. Wala na siya ay katigayunan
o wala na siya paagi sa pagpangorta sa umaabot. He lost everything. Apan dalita mo kita kaniya nga magpasangil sa Diyos. Dalita mo kita kaniya nga magbaso sa Diyos. Dalita kita kaniya nga magduda sa Ginoo. Now think with me for a moment. Puta na. Kung na kay dako nga savings account, kasi na 10,000 pesos, bisan asa nga bangko. Let's just say 10,000. Dali dako kayo, pero dako. Kung pagkaugma, madunggan nimo nga nasiratan ng bangko, bankrupt gayud, og dali na makuha nimo ang imong savings, og ang government dali mag-cover sa bisan unsay rason. Nawala gyud imong 10K. Pila ka bulan, pila ka tuig nag-savings ka, nawala gyud ang tanan. Puta na. Kung kana mahitabo gayud kanimo, unsa kadako ang tsansa nga ikaw masamok na sa Ginoo? Unsa kadako ang tsansa nga ikaw mosugod og duda sa imong Dios? Nga naman ikaw nagtugot ni ini, nag-savings mi dugay na, wala na. Unsa kadako ang tsansa nga ikaw mobaso sa Dios ug muundang sa iyang buluhaton? Unsa kadako ang tsansa? Apa na lang ni Job, dili iyang savings lang ang nawala na. Nawala po ang iyang oportunidad lang sa umaabot nga pagpanginabuhi. His business was shattered beyond repair. Nabungkag gayud. Ang tanan niyang mananap, nawala na. O halos tanan niyang mga trabahante, ang mga gitrain niyang, kabalo unsang pagbantay, nawala gyud. Unsahon nimo pagbawi ang ingon nga pagkawala? Pangutana. Kung pagkaugma, mawala na nimo ang imong trabaho. Kalit lang, walay pasidaan, tangtangon lang diretso. Wala na panginabuhi. Unsa kadakong chance nga ikaw masamok na sa Ginoo? Unsa kadakong chance nga ikaw mosugod og duda sa gugma sa Dios sa lang kanimo? Unsa kadakong chance nga ikaw mobasol sa Dios ug mobalik sa imong daan kinabuhi? Kay ang Dios wala nagatiman kanako. What are the chances? Apa na lang ni Job, dili ang financial lang kahimtang ang giapektahan. Nawala po ang iyang anak. Silang tanan. Dili usara, tanan. Pangutana. Kung ang Diyos nagdesisyon na nga mukuha sa bisan usa sa imong mga anak, dili silang tanan, usa na lang. It almost sounds ridiculous to say usa na lang when we're talking about children. Pero si Job, nawad-an sa napulo kabuok. Kung ang Diyos mag-decision, kana nga nindo nga baby, giguma gyud nimo akong gihatag kanimo, I want him back. Ako na. Unsa kadakong chance nga ikaw masuko sa Ginoo? Unsa kadakong chance nga ikaw magduda na gayud sa Dios nga miluwas kanimo? Nihatag kanimo sa regalo nga kinabuhing dayon, unsa kadakong chance ikaw masuko kaniya? Unsa kadakong chance nga ikaw magbasol na sa Ginoo hangtod mapuno na ka sa kapayitan diya sa tanan area sa imong kinabuhi? Nawala ang anak, pero ang tanan area, pait na. I'm asking today, kung ang Diyos magdesisyon nga mukuha, niyana nga iyang gihatag kanimo, unsa kadakong chance nga ikaw masuko kaniya? Let's just be honest.
Alang sa daghang nato, dako man ang tsansa. Alang sa daghang kanato, dako gayud ang tsansa nga matarog man ang atong pagtuo. Masukod na ta sa Dios nga mihatag niya ng butang. Niya ng butang ay ang gikuha na. Today I want to ask a strange question, and I want you to listen very carefully. English una. Why do we get so upset when God takes back that which belongs to Him anyway? Nganong kita masamok man sa dihang Diyos mo bawi niya na nga iha man. Look back with me if you would at verse number 20 in our story. Si Job wala nagpasangil sa Diyos. Look at verse number 20. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshipped. Wala siya nagreklamo, siya nagsimba. Wala siya nagbaso, siya nagsimba. Ug miingon, hubo ako nga migawas sa taguangkan sa akong inahan. Ug hubo ako nga mobalik dito. Ang Ginoo mihatag ug ang Ginoo mikuha. Dalayegon ang ngalan sa Ginoo. I forgot to read the English. It's okay. Nasabtan ninyo. Giyon sa man niya paghimo niya na. How is that kind of faith even possible? I can explain it to you very simply. You ready? Si Job nakasabot sa simple nga kamatuoran. Kung maayo ang Diyos sa dihang siya mihatag, maayo gihapon siya kung siya mokuha. And we believe that up here. Pero kung ang atong nabatonan ang kuhaon, kanang panahon maglusod ta. We know it up here, but sometimes it's hard down here. Walay taong mududa sa Ginoo sa dihang siya mohatag, apan dali gayud tang magsugod og duda sa dihang siya mokuha niyana ngayang gihatag. Why is that? Ngano man nga dalit tang magduda sa gugma sa Ginoo diha sa panahon sa pagkawad-an. Sa diyang si Job na wad-an na sa tanan nga maayo sa iyang tibok kinabuhi. Siya mihapa o misimba dayong mibarog siya o mipahayag ang Diyos ang mihatag o ang Diyos mikuha daliego ng ngalan sa Ginoo. Punta na. Kung ang Diyos magdesisyon nga mubawi sa mga maayong butang gikan kanimo, makatubag baka sama ni Job? O masukot na ka o magsugod o pasangil sa Diyos na naiguman nimo? Dali gayud tang magpasangil sa Ginoo. Dali gayud tang magsugod og duda sa Dios nga miluwas sa atong kalag. Sa diyang si Job nawad-an na sa tanan, lig-ong gihapon ang iyang pagtuo sa Ginoo. Oh, I know later
natarog yung pagtugamay, nagbaso siya sa Ginoo gamay, tungod yung mga higala, naghagit kaniya. But I believe if his friends had stayed away, Job would have been a lot better off. Pero niini nga bahin sa story, likon gyapon niyang pagtuo. Let's just be honest. Alang ka nato, kaundangon na ta diya sa buluaton sa Ginoo, kung naitaw sa church nga dali mo ambat ka nato. Alang ka nato, mawala na ang atong gana sa pag-alagad sa Ginoo. Kung mahulog ang pipila ka pesos gikan sa atong bulsa o mawala na. It's funny, I put that in my outline, and then as I was leaving, I found 100 pesos on the ground in front of the Jeep, a motor cab. Alang ka nato, diretso tang musugod og duda sa gugma sa Ginoo kung ang kasakitan mudangan na sa atong pamilya. Nga naman ikaw nagtugod ini Ginoo, pero ko naguma ka na mo. Diba? Alang ka nato, kung makrack ang screen sa atong cellphone, mawala na ang tanan natong kalipay diya sa pagserbisyo sa Ginoo. Akong cellphone? Sayang! Di ko makasangyaw karon. Nakrack akong cellphone. And you know it's true. Karong bunta, ganang kong mga tana, nga naman nga kita masamok na sa din ang Diyos mo bawi ni Ana nga iyaha man. Nakoy dua ka rason alang kaninyo karong buntag. 2 reasons why we get upset. 2 reasons we get angry at God when He takes back what is His. Nga naman, nga kita masamok na, masukon na. Sa diyang Diyos mo bawi, niya na nga iyaha man. Number 1, wifey, are you ready? Did I give you the outline, wifey? Number 1, why do we get upset when God takes back what is His? Number 1, tungod kay dalit tang malimot nga ang tanan natong nabatunan iya gihapon sa Ginoo. Why was Job's faith so strong? He realized it wasn't really his. Look at verse 21. Tanaw ng verse 21. Job 1:21. And said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Ug miingon, hubo ako nga migawa sa tagwangkan sa akong inahan, ug hubo ako nga mubalik didto. Ang Ginoo mihatag, ug ang Ginoo mikuha, dalayegon ang ngalan sa Ginoo. Si Job nakasabot nga ang tanan niyang nabatunan dili iyaha gayud. Are you listening to me this morning? Iyang gisulti, wala ko'y gidala sa dihang ako miabot ni ning kinabuhiya. O wala ko'y daton kung ako mo gawas. It's not really mine. Nagborrow lang ko niya nga iya sa Ginoo. Maka-imagine ba ka, wala si Beth dari karon, so pwede ka mo musulti niya story ko kabay niya, kaniya. Maka-imagine ba ka kung si Beth mangayo nako na mo gamit sa akong cellphone kadyot aron mo basa sa book sa Kindle app na may daghang book sa akong phone. Papa, pwede ko mo basa sa book sa imong Kindle app? Kung ako mo hatag kaniya sa akong phone, wala ko'y plano nga kana iyaha na gayud. Ako ra gihapon, nagtugo lang ko nga siya mag-enjoy niya na sa kadyot.
Ako muhatag kaniya sa cellphone sa kadyot lang aron mag-enjoy siya ni ana. Pero diha sa saktong panahon ako mubawi ni ana kay ako ra gyapon. Kinsang mag-decision kanusang saktong panahon, ako ang tagiya. Maka-imagine ba ka kung ako muwato ni Beth, hatagi ko. What is it y'all say? Ambit? Is that how we say it? Hey Beth, ambit. Pero masuko gayud si Beth. Nga naman ikaw mo kuha ni ini karon? Nag-enjoy pa ko ni ini? Pagkay katungod mo kuha ni ini gikan ka na ako? Imong gihatag ka na ako. Kung siya mag-ingana, unsa ba ang problema? Nalimot siya ang cellphone, dali iya gayon. Gisaligan siya nako sa paggamit o pag-enjoy sa akong cellphone sa jutay nga panahon. Pero ako gihapon ang cellphone. Ako makasulti kanimo sa raso nga kita masamok na sa Ginoo kung siya mo bawi sa iyang kaugalingong mga butang. Nalimot na ta nga kana dali atwa. It's not ours. It's His. Psalm 24 verse 1. Turn there with me if you would, please. Psalm 24 verse 1. Ang atong gihisgutan karon maong tinuod pagkakristohanon. This is real Christianity. Dili kini ang taphaw nga klase sa Kristo pagkakristohanon. This is the real thing. It's not yours. It's His. Psalm 24 verse 1. Kung nasa amen? The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. Ang yuta iya sa Ginoo. O ang pagkapuno diha niana. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo dinhi niini. You know what that means? You don't own anything, not even yourself. Wala kay tinuod nga gipanag-iya. Gisaligan ra ka sa Diyos niana. Turn me to 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Iya ta sa Ginoo kay siya ang atong tigmugna. Pero iya pud ta sa Ginoo kay siya ang atong manluluwas, ang atong, can I use word tigtubos? Mananubos? Ang nagpalit sa atong kaluwasan, naglukat sa atong kaluwasan. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Kung nasa amen. I'll give you another second. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For ye are bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Unsa? Wala ba kamo nahibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa balang espiritu nga naa kaninyo, nga inyong nabatunan gikan sa Dios, ug kamo dili na sa inyong kaugalingon. Kay kamo gipalit na pinaagi sa uskapili busa. Himaya ang Diyos diha sa inyong lawas o sa inyong espiritu nga iya sa Diyos. Kita ang mga sinaligan ra, dili mga tag-iya. Kung ang imong kaugalingon dili imoha, sigurado ang imong temporaryong nabatunan diri sa kalibutan, dili imoha. Kana nga balay nga mapuy-an nimo, dili imoha.
Kana nga kwarta sulod sa imong bulsa karon. Dili imuha. Pastor Mike, wala ko'y kwarta sa akong bulsa. Safe man good ka. Kana po, dili imuha. Kana nga motor nga imong gi-drive, dili imuha. Bisan ang imong pamilya, dili imuha. And we have a hard time with this one. Sinaligan rata niya nang gipanag-iya sa Ginoo. Naigugma ko sa akong pamilya. Maayo kayo ang Diyos. Nga mihatag kanako sa nindong nga asawa o nindong nga mga anak. Wala si Beth Derriere, ayaw pagsulti niya ako, nagsulti niya na. Pero paminan ako, apan, kung maayo ang Diyos sa dihang siya mihatag kanako sa akong pamilya, maayo gihapon siya kung siya magdesisyon nga kuhaon ang usa kanila. Pastor Mike, how can you say that? Because they're not really mine. Nahigugma ko sa akong anak, pero dili sila iya kanako. Ang Diyos nagpahulam kanila nganhi kanako, aron mag-raise kanila alang kaniya, pero sila iya kaniya gihapon. Ako na'y responsibilidad, pero walay katungod. Can I ask you a question? Kung Diyos mo tangtang sa uska membro sa imong pamilya, at sa imong buhaton, magpasangil ba ka sa Diyos? We're talking about real Christianity this morning, ladies and gentlemen. Dalit taphaw ni. I'll tell you why our faith fails when tragedies of life come. Ako makasulti nimo sa ras nga atong pagtuo mapakya sa dihang mga katalagman sa kinabuhi mobot na. Dali gayud tang malimo nga kining mga blessings sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi dili man atwa. Ang Dios ang mihatag ug napud siya'y katungod sa pagkuha. Beth, makagamit ka sa kong cellphone. Kajot. Pero nalingaw ko. Kajot. Listen to me. Ang tanan panalangin nining kinabuhi at temporaryo. You lose it in life or you lose it in death. Wala tay dadon. By the way, parents, that's why you should witness to your children when they're young. Pagsangyaw sa imong mga anak samtang gamay pa. Kay kana ra ang dadon nimo. No, madala nimo. The only thing you can take with you out of this world is other people. Start with your kids. I'm saying today, we don't own the things that God allows us to use. Oh, I know, ang Biblia mo gamit sa pulong hatag. Pero kinahanglan ta mainumdum ang atong kinabuhi, temporaryo. So anything God gives is temporary. And He has the right to take it back. Kung kana ang gihigugma sa imong pamilya, o kung kana ang kwarta sa imong bulsa, or ang nindot nga balay or mayong asaninas, He has a right. Kung maayong Diyos, sa dihang siya mihatag kanimo og pamilya, maayong gyapon siya kung siya magdesisyon nga mokuha. Kung maayong Diyos, sa dihang siya mihatag kanimo og cellphone, maayong gyapon siya sa dihang kanak nga cellphone mabuwak or mawala. Kung maayong Diyos, sa dihang siya mihatag kanimo og bag-ong saninas,
Maayong gyapon siya kung ikaw mo sunog niya na samtang magplantsa. Or samtang imong working student magsunog sa imong burong. Pero dali ko maghiskos mga ngalan. Pastor Mike, how can you say that? Because it's not ours. Dili atwa. Dili tang tagiya. Sinaligan rata. Nga naman, nga kita masamok. Nga naman, nga kita masuko. Sa ng Diyos, mubawi. Niya na nga iyaha man. Number one, tungod kay dalit tang malimo, ngang tanan na tong nabatunan, iya gyapon sa Ginoo. And number two, paminaw. Kinyang dako karong buntag, are you listening? Palihog paminaw. Nanuman kita masamok sa Ginoo, sa diyang siya mubawi niya na nga iyaha man. Number two, tungod kay nahigugma ta sa panghatag, labaw pa sa panghatag. Did you get that? Ang Biblia nagyan sa Proverbs chapter 19 verse 6, ako rin mabasa paminaw. Many will entreat the favor of the prince, and every man is a friend to him that giveth gifts. O ang matag tao usa ka higala ngadto kaniya nga nagahatag og mga gasa. Ako musulti nimo sa rason kita masuko sa Ginoo kung siya mo bawi niya ng iyaha. Nahigugma ta sa iyang gipanghatag, labaw kaniya nga mihatag. We love the gift more than we love the giver. Are you listening to me this morning? Kanamaras masuko ta? Kanamaras kita magduda sa gugma sa Ginoo? Mas dakwa tong gugma sa butang gihatag kaysa tong gugma kaniya nga mihatag. Listen to what I have to say right here. Listen to what I say. Dili gayud ka mahibalo kung tinuod ba ang imong gugma sa tigpanghatag hangtod mo bawi na siya sa iyang gipanghatag. Was that clear? Kana gayud ang gipanaglali sa Diyos ug sa Yawa sa story ni Job. I want to show it to you. Job chapter 1 and verse 8. Tanaw na to ang conversation sa Diyos ug sa Yawa kabahin ni Job. Job chapter 1 and verse 8. Job chapter 1 and verse 8. English una. We're going to read 4 verses in English and then straight in Visayan. Basin maghunog ko gamay magpasabot. Job chapter 1 verse 8. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man? I hope God never says this about me. I hope He doesn't. A perfect and an upright man, one that feareth God and escheweth evil. Then Satan answered the Lord and said, Doth Job fear God for naught? Nangutana siya, wala ba'y rason si Job na hadlok nimo? Isn't there a reason, God, na rason, di ba? Hast not thou made an hedge about him, and about his house, and about all that he hath on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. But put forth thine hand now, and touch all that he hath, and he will curse thee to thy face. Bisaya. Uang Ginoo umingon nga to ni Satanas. Nakahunahuna ka ba sa akong sulugoon nga si Job? Nga wala sama kaniya diya sa yuta. Us ka hingpid, us ka matulin nga tao, us nga nagakahadlok sa Diyos ug nagalikay sa dautan.
Unya si Satanas mitubag sa Ginoo miingon, nagakahadlok ba si Job sa Diyos tungod sa wala? Wala pa'y rason siya na hadlok nimo? Siyempre, na rason. Wala ka ba, verse 10, wala ka ba mihimo og uska koral palibot kaniya? Og palibot sa iyang balay, og palibot sa tanan nga iyang nabatunan sa matag kilid? Ikaw may panalangin sa buhat sa iyang mga kamot. O ang iyang kaptangan, midaghan diya sa yuta. Apan, ikabot ang imong kamot karon. O hikapa ang tanan nga iyang nabatunan. O siya mo tunglot kanimo nganha sa imong nawong. Unsay gisulti sa yawa dere? Here's what he's saying. Diyos, naghuno-huna ba ka nga si Job na higumag gayud kanimo? Dili man di ay. Wala siya na higumag kanimo, naigumag lang siya sa imong gipanghatag. Apan kung kana kuhaon nimo, siya mo tunglot na kanimo nganha sa imong nawong. He doesn't love you, He loves what you give. Ako makasulti nimo sa rason na kita masuko na sa Diyos sa dihang siya mubawi sa iyang gipanghatag kanato. Wala siya giguma gayud nato, ang iyang gipanghatag lang. Kung masukot na ka sa Diyos sa matag panahon siya mo kuha sa butang nga gigugma nimo, kinahanglan ka maglantaw sa imong kasing-kasing. Mas dako imong gugma sa regalo kaysa Diyos nga mihatag sa regalo. Pwede ba kung mga tanak kanimo karong buntag? Nahigugma bagayod ka kaniya? Or nahigugma lang ka sa iyang gipanghatag? Do you love Him? Or just what He gives? Nainom mo sa akong song, malipayon kang midawat sa regalos Ginoo, ang kalwasan nga gilukat sa dakong sakripisyo, ug sa kinabuhi nimo dako ang kabag-ohan, hangtod ang kasin mo nadanis kalibutan. Kano sa ta maghunong-hunong kabayan sa pagbalik sa kalibutan? One of the biggest times is when God doesn't do what we want Him to do. Kung Diyos mangutana, kinira ba ang pagbalos nga imong ikatugyan? Biyaan di ay kunimo halang sa kalibutan. Kinibay imong itanyag bukti sa gugma nako, unsabay mipuli nako diha sa dughan nimo. Pangutana, mahimo ba
nga ang Diyos gipuli na diha sa imong kasing-kasing sa mga butang na siya mihatag kanimo. Was that clear? Was that correct grammar? Is it possible that God's spot in your heart has been filled by the gifts that God gave you? O karon nahigugma ka sa regalo, di na sa Ginoo nga mihatag. It's heart check time this morning. Do we really love Him? Nahigugma bagayod ta kaniya, o yang gipanghatag lang? Mubiya ba ka sa Ginoo kung siya mo kuha sa butang imong gihigugma? You don't love Him. You love His gifts. Kinahanglan ta maglantaw sa atong kasing-kasing karon. Do we really love Him? Do we really love Him? One every head bowed, every eye closed.